Lapu-Lapu Farmers Association sa lungsod sa Pinyan nakabato na pud og manukan gikan sa Igbo program sa administrasyon ni Governor Roberto Y. Uy. Sayro nato ang dugang detalye sa report ni Regine Cabilin. Tungod sa suporta sa provincial government ug ubang national agencies, miabot na sa dulan usa ka milyon ng assets sa Lapu-Lapu Farmers Association nga gilangkuban sa tractor, poultry, incubator ug uban pa. Puno sa kadasig nga mipaambit ang mga mag-uma sa Lapu-Lapu Farmers Association nga miabot na og dulan usa ka milyon ng assets sa ilang asosasyon didto sa barangay Lapu-Lapu lungsod sa Pinyan kaniadtong Marso 19 ning tuig. Ang nahisgotang assets gilangkuban sa tractor nga una nang nadawat sa asosasyon gikan sa Department of Agriculture pinaagi sa programa ni Governor Roberto Uy nga enhance gasang bahandianon sa umahan kun Egbo program ug ang dugang nila karon nga nadawat nga manukan ug incubator nga pulos nilang napanag-iyahan ubos sa nasangpit nga programa. Sa mao nga adlaw, gi-turn over ngadto sa mga mag-uma ang 460 fruit tree seedlings, usa ka incubator, 30 chickens ug 6 roosters ug 6 bags sa feeds. Malipayon usab nga gibutyag ni Mrs. Myrna National, ang sekretarya sa asosasyon nga mikabat na og dulan 150,000 ka pesos ang ilang kinatibuk-ang halin sukad sa ilang pagtanom og kalabasa, ampalaya, batong, tambuali, tangkong, pipino, mais ug talong sa ilang 2 ka ektaryang luna. Tungod niining mga nakabot sa asosasyon nga giapilan sa 30 ka mga aktibong mag-uuma, nang hinaot si Mrs. Myrna nga unta dili mapulan ang kagamhanang probinsyal sa paghatag og suporta ngadto kanila. Start yun ato ang Igbo Farmers April 2020. Ang start ani nagtanom taog kalabasa. Then sunod, ampalaya, batong, tangkong, pipino, tambuali, dahil nagmaisan po mi dito, nami maisan dito nga dako. Sweet corn, nag-yellow corn, o karon nagtalong. Bali, ang tanan-tanan jud namo nga income, gikan sa pagsugod, nahapit na may abot og 150,000. Sa mensahe ni Vice Mayor Junjun Simafranca, dako ang iyang pagpasalamat sa kagamhanang probinsyal sa pagdala sa programang Egbo sa mga kasuok-suokang barangay sa probinsya, sama sa barangay Lapu-Lapu tungod kay dako kaayo kini og tabang sa mga mag-uuma sa ilang dapit ilabi na karon sa panahon sa pandemya. Samtang sa gihatag nga mensahe ni Executive Assistant Joey Bernard, iyang giawhag o gihagit ang mga mag-uuma nga palapdan pa ang ilang umahan aron sa ingon ni ana mas mukusog pa ang produksyon sa ilang mga utanon. Ang atong Igbo, ato pang palakon, doon na po iluna pang kumpini pa, palapdan, palapdi pa. Ayaw mo kabalaka sa inyong produkto. Ayaw mo kabalaka sa inyong produkto kung mahalin ba o dili. Kami ang bahala magbaligya sa inyong produkto. Daghan kayong gapaabot sa atong mga produkto. Apili nga miduyog sa gihimong panagtigom sa mga mag-uuma sa Egbo sila Provincial Agriculturist Mrs. Mabel Bustalino, Provincial Veterinarian Dr. Sunday Don Bagatua ug District Coordinator Tata Campus. Sa laing bahin, adunay 3 ka mga mag-uuma sa Egbo sa barangay Lapu-Lapu nga nakabenepisyo sa tupadwan gikan sa DOLE ug nakadawat og tag 3,160 pesos. Gikan dinhi sa barangay Lapu-Lapu lungsod sa Pinyan, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katauhan ning atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga balita ning atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa itong magkatauhan, makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo ramong may balaan ang inyong mga mulo ug opinyon sinana nga pagi mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamahanan. Kini ang Igbo Agribalita. Chris Sapong nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita para sa ZNPNN, ang dapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.